Good morning, good afternoon, good evening. Kung asa man mo ni kalibutan na. Grabe ag snow karon. Padung ko trabaho. Gikan ko nagpala. Karon mo, lami absent lagi. Pero kinahanglan man trabaho ta. So, tara, hinahinay na ta. Okay. Tara yung kung ano. Anong nagkahilis. Kita na og mga asin. Blue na ang sky. Oh, mana ang storm. Ay, kalisod. Kalisod ani guys. Nahinay na ta, pastilan, paitag, kalsada. Karang kalit na ko, pero saglira. Pero mas panay mas binda-bindahan ni kaysa katong pagka-Christmas nga grabe dito. Nairadataan eh. Nindot na to kung natunong pa ni og gahapon, Domingo, way trabaho ba?
okay na.
Abot na ko guys. Dana, agong kauban si David. Nagkuha na. Snow blower na. Uy, thank you Lord. Kaabot nga safe gihapon. Sige, amping tanan. Daghang salamat. Mao na ang likod diri sa ang trabahoan. Big snow. Nagbukid-bukid. Si David to nagkuha sa snowblower nga dako. Grabe hangin.